Healthy kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Matod pa ni San Juan sa iyang sulat sa mga o sa iyang pahayag sa libro niya sa pinadayag, matod pa niya, ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga anian ni ining libroha. Ang magdugang ni ini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan ni ining libroha. Ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan ni ining libroha. Okay, mga higala, mga tinahod nga ting paminaw ni Anasab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Ug isa gihapon na makauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang Radioman sa technical side, si kasamang Radioman Danny Luod, kasamang Radioman Tax sa Ilumba. Niya po dahil diri ang atong tinahod nga maestra, no? Teacher. Si Ma'am Alma nga nagpaabot po sa iyang tulumanon, human ining atong tulumanon. Kay atong pagyukbo kanila o sa gihapon ang atong amahan din sa atong istasyon, no? Atong pagpasiunang patimbaya kaniya, no? Ang atong station manager Edgar Dacumo, banag yun sa iyang tibok yun staff din hiniining maong istasyon. Okay? Mayong adlaw sa Ginoo o kaganina, no? Atong nadungog ang homilya gayod, no? Sa nga nanukad yun sa atong katedral. Ang atong obispo maogyo'y nag-preside, no, sa Holy Mass, no, Santos nga Misa, no, na minaw ta kaganina. Ito na siya gipang-remind. Okay, sa atong tulumanon karon mao gihapon atong pagyukbo, no, kaniya, no, sa atong obispo uban na gyud sa iyang mga kaubang mga pari nga mialayon kaniya sa pagpangamahan din sa atong diocese, no? Diocese of Dipolog. Sama pananglit sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Kurung, kasamtangan mo po atong diocesan, no? Spiritual Director, no, sa grupo sa Catholic Faith Defenders. O gusab binapagan sa atong cathedral po, no, nga spiritual director sa grupo gyapon sa CFD, no, Reverend Father Ruin Salvo, o gusab, no, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr.,
O sa uban no nga dili na lang nato hinganlan ang mga pangalan kay daghan man pud sila no. Okay. Atong pagtahod, pagyukbo kanila nga tanan. Okay? Niya patag hapon no sa mga adlaw sa Kwaresma o ipaabot nato ang Semana Santa yun. Kinaot nga ngatong pag-obserbar no paghandom sa gyapon sa kasakitan sa atong Ginoo unta magpalawom sa atong pagtuo ang mao nga okasyon. Okay, mo diretso ta no? Pasensya o kung sa atong nalimtan sa atong intro kay wala man nato guni gisulat, wala nato ki-memorize. Tama na gyud nga mo santop sa atong unahuna sa maong panahon mao ra gani atong madayag o mabungat dinhi sa atong nga tulumanon. Now atong gibasa pag-una ang giasoy o gisuwat ni San Juan sa pinadayag 22:18 hangtod sa 19. Kay usan ni sa gigamit nga basihan no sa atong mga igsuon sa ilang pagsupak no sa ilang pag-against sa atong mga practices na sa atong simbahan. O bisan gani kanang atong gitawag og development of doctrine no kay kitang Katoliko gatuo man gud nga ang doktrina ga-develop dili na sabton ba nato ba nga inigbasa nato sa Biblia ug unsi atong mabasa letra por letra mao ra gyud to nga kung mugawas na sa Biblia o wala na diri sa Biblia dili na tuhuan dili ingon ana ang baruganang Katoliko o malisud kayo madawat ang baruganang Katoliko kung ang atong interpretasyon sa daghanang o pipila ka bahin sa Biblia musimang kung musimang gani wala matunong maakusahan na dayon nato ang Katolikong naglapas sa sugo sa Dios nga niya sa Biblia o kay naglapas wala masubay so angay biyaan mao na nga daghan ang namiyas Katoliko sa niana nga rason gani kining inyong higala no si Veritas usapod unta okay usapod unta ko sa kanang nibiya no sa Katoliko no hapit ko ma-INC hapit ko ma-Church of God katong gi-found o gi-originate ni Herbert Armstrong usapod unta ko nga nibiya sa simbahan nga Katoliko kung wala ko nasayod sa unsa may tubag unsa may katin-awan no sa mga giingon ko no nga mga objection o mga pangutana. Okay. Now, una lang yun natong timan-an nga kung ang Katoliko doon na siya mga practices nga di na gyud makaplaga nato sulod sa Biblia. Tungod kay ang Katoliko gatuo nga ang mga practices, ang mga debosyon ug bisan gani kanang gitawag natog mga disciplinary law o kanang gitawag po natog ecclesiastical law ug unsa pa nang mga law diha mga balaod diha nga tinuod nga gadugang na tungod po na sa authority nga anaa sa atong mga spiritual leaders no mga lideres nato mga otoridad nato sa atong pagtuo biblical man na dili man na kay ato-ato rang istorya no sa Mateo 18:18 kanunin na nako ning ibalik-balik ang authority sa mga namunuan sa simbahan, klaro kayo na dili na to na laksiyon sa Biblia, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers. Ang kanang gitawag na to magisterium. Grupo sa mga magtutudlo, no? Magtutudlo sa pagtuo, no? Duha man ka klaseng magtutudlo na ay magtutudlo sa DepEd nga para sa niya akong amiga diri si Ma'am Alma, no? O kanang magtutudlo sa atong pagtuo. Spiritual teachers na mga mga pari, no, mga pastor na to sa pagtuo, mga ministro. Okay. No. Ang atong iglesia na atay kanang gitawag og
kahugpungan sa mga magtutudlo. Di ba? Mura bag diya sa eskwelahan nga na ay mga magtutudlo din ay mga estudyante o mga pupils. Di ba? Inguna na po ang simbahan na ay mga magtutudlo nga maunang mga ordained priest na mga gitawag na to, mga ministro nga pare, no, nga gipang-ordinahan. Gitawag na sa katekism og ministerial priesthood. Oo. Now, kung atong tanawon jud ang Biblia sama sa pinadayag 1:6 ngadto sa 7, gipasabot nga kitang tanan nga mga Kristohanon, kita nga tanan nga mga believers, mga pare ta tanan. O, di ba? Pasaharagon ninyo ng katekism, siguro malibog mo ba? Nung sa mga Veritas. o wala mo nagbasa ng katekism, makaingon yun mo, nagpataka ra manas Veritas diha. Makabarog ko, nanas katekismo na to nga libro. We are all priests. Kitang tanan nga mga binunyagan Kristiyanong Katoliko, mga pari tatanan. Pero, diri ang pero, ang pagkapari na bahin sa duha o kanang general nga pagbahin, no? Una, kanang gitawag na to common priesthood o lay o mga laiko nga mga pari, no? Kita nga mga dili ordained, dili mga ministro, no? Dili mga pastor. Nabilong ta sa kanang gitawag common priesthood o lay mga pari, laiko nga mga pari, no? Dili ordained, dili ministerial. Kay ang ministerial nga mga pari mao ni ikaduha, no? Mao nang kadtong gisugo ni Kristo nga mangulo sa pagpanudlo. Una, mga apostoles, kadtong iyang giingnan nga gihuipan niya sa Espiritu Santo, iyang giingnan, nag-ingon siya nila nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mga sinugo, no? Unsa man siya, di ba, magtutudlo, no? Ang number one nga magtutudlo si Jesus Christ. Pero wala siya mag-inusaraan ng trabaho sa pagpanudlo, no? Mahitungod sa gingharian sa Dios. Kaya na may mga tao nga iyang gitudlo nga muabag niya kay di man gud siya magdugay diri sa kalibutan. Oh, mamatay siya dayon mabanhaw then mubalik ug asa siya gikan, mubalik siya sa amahan. So natural na lang nga naaging mga tao nga iyang pilion nga mupadayon anang iyang tahas sa pagpanudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. O una mga apostoles, no? Juan 20:19 hangtod 23, no? Juan 20:19 hangtod 23 nga iyang giingnan ng mga apostol, mga disipulo niya nga nahimong mga apostol, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya tanawa, ayuhan ninyo og balanse, no? Kanang Juan 20:19 hangtod 23. Unsa ang authority anang iyang gipangsugo diha, no? Nga mga magtutudlo. Iyang giingnan ang inyong pasayloon diri sa yuta gipasaylo usab sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. No, na sa Juan 20:23. Og mao na ang gitawag nato, no, sa atong pagtuong Katoliko og Sacrament of Confession. Kanang mangayo tagpasaylo sa Dios, mangumpisal ta niya pero ipaagi natog ministro o pari. Basahin niyo Juan 20:23. Kaingon ang atong Ginoo diha ngadto sa mga kahugpungan sa mga magtutudlo. Yan ang gitawag nitong magisterium. By the way, ingon siguro mo, asa man as Biblia mabasa Veritas ng pulong magisterium. Gibalik-balik na niya na to. Ang pulong magisterium, dili mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Samaan ng Trinity. Di man na mabasa sa Biblia. Pero ang gipasabot na as Biblia. Unsa may gipasabot anang magisterium? Ang magisterium, gikan na sa pulong, ang root word ana, pulong magister. Latin na siya nga word, magister. Ambot pasabot ana teacher. Teacher, no? Magister. Unya, kung hugpong na gani sa mga magtutudlo, mao na ang gitawag na itong magisterium. Oh. Nya, kining magisterium, gitibuok ni sa mga apostoles o usa ka chief kadtong gitugyanan sa mga yawi si Pedro. Sa ato pa, tanang mga apostoles, pinanguluhan og chief, no? Kanang holder of the keys, no? Mao na siya kanang gitawag na to ang kasamahan ana sa atong Supreme Court, no? Kanang
ang Supreme Court gitibuok og mga justices unya ang Chief Justice muna siya labaw bali executive, no? So bali ang magisterium Supreme Court na sa atong pagtuo. O mo na ang mga apostoles ani una pinanguluhan ni Pedro ato naman ning na-discuss. O di ba? Di ba sa Supreme Court na ay mga justices din na ay chief. Ang magisterium pod ingon ana mao na nga kung dili ta mo salig o dili kung magtuon tag Biblia dili ta mo sandig og magisterium ang mahitabuan na maghimo tag atong relihiyon. Ano man kay inigbasa nimo sa Biblia ug unsa imong nasabtan unya mulahi pod sa imong nakita nga pundok ka maghimo na magagimog pundok, di ba? Mao na ang nahitabo ron nya very kuan ra ba kanang appealing ra ba kay ng mga grupuha di lang nako hinganlanhan na ay grupo ron nga dali kayo ni daghan, no? O labi na sa mga batanon, mga millennials dali kay makabig anak nila, no? Di lang ako na lang isulti ha kay di man po dauta, no? Ang kanang CCF, no? Ba na, no? CCF daghang kong mga nahibaw ang mga Katoliko nga nakabig anang grupuha, no? Gani na sila programa diri kung sa buntag sayo ganis Domingo na sila programa diri, no? Appealing kay ng grupuha, no? Kay may kay na manudlo ila mga preacher, no? Pero nganong dili gyud ko ma-convince anang ilang grupo nga mo appeal tungod kay kung atong tun-an pagayo ang Biblia, hingbiya man sila sa original church. O nibiya, no? Sa pundok nga original yun nga gitukod ni Kristo. Which is against na sa gitudlo diri sa Biblia. Wa sila kabantayan na, no? Sa 1 Juan 2:18-19. 1 Juan 2:18-19, klaro kay diha nga ang namiya sa original nga pundok nga gisugdan sa mga apostoles. Grabe gali ang pulong nga gigamit ni Juan diha. Okay, Antichrist. Siguro dili nato sila matawag og Antichrist nga direct. Duha man gud ka klase ang Antichrist. Direct Antichrist kay balo ka nga imong gisupak yun ang Christian faith o iglesia nga gitukod ni Kristo o supak ka sa gitudlo ni Kristo, no? Nga kahibalo gyud nga gasupak ka sa gitudlo ni Kristo. Kana munay gitawag og direct Antichrist. Kay kahibalo man ka nga nisupak ka sa teaching sa krusada ni Jesus Christ. So, muna gitawag og direct Antichrist. Pero naay kanang gitawag na to indirect Antichrist. Kanang indirect Antichrist, wa ka kahibalong Antichrist ka. Gani, gatuog ang insakto ka. Oh. So, pero dili ka guilty kung imong nakontra ang kamatuuran, nga wa kang kahibalo nga kamatuuran dito imong gikontra, pananglit ikaw ron usa ka kasakop anang CCF. May man ang grupuha kung maghisgot lang og mga charismatiko nga teaching ay kuan ko nakadaig ko anang ilang mga preaching, no? Pero nganong dili gyud ko maapil anang grupuha kay siyempre sigurista man ta, no? Didto ko sa pundok yun nga naa niya ang fullness of the truth. Nga ang tibuok kamatuuran sa Christianity naa niya. O I believe nga naas Katoliko na. Kung makasabot ta. Diba? Pero kung di ta kasabot po, ngano na, so magpabilin ra po tang magsaway sa Katoliko. No? Mubiya niya. O, nakasabot ko na, no? So, ang akong ikasulti anang grupo sa CCF, kung maghisgot tag mga teaching gibase sa Biblia, nga wa ra pod mo contradict sa atong teaching sa Katoliko, common ra nga teaching, na okay, no, makadaig ta nila. Pero nganong dili ko maapil anang grupo tungod kay naay mga kamatuuran nga siguro honestly ilang nakaligtaan. Parehas anang 1 Juan 2:18 ug 19 nga si klaro kayong gaingon si Juan diha nga dili maayo nang mubiya ta sa original nga pundok. Ang reason ana tungod kay si Kristo dili gusto anang panagbahin-bahin kana bang idya-idya nga masuko lag pare tukod na pud yang grupo. Oh. Wa kasabot sa ilang pare, di ganahan sa pare, maghimog laing grupo. Dili man na mo'y gitudlo sa Biblia, no? Mga kuan ra man na, mga pagsulay ra man na sa atong pagtuong Katoliko. Gani sa akong kabahin, kung magpalawom ko sa akong pagtuo, no?
mas makat-on man ko og ayos akong pagtuo kon ang akong pare istrikto o kana bang dili kay siya maayo mo dala. Inunta lang dili kay siya bay mo dala nga naman. Kay makat-on ko sa pagpasensya, makat-on ko sa pagsabot, o makat-on ko sa pagpalawom sa akong pagtuo, bisan na nga akong pare, dili kayo maayo. Oh. Kay kung maayo lang, pirmi akong pare na maras tingali, magsalig siguro ko. Oh. Or kana bang, maanad lang ko nga, uy, maayo akong pare, maayo akong pare. Nya, o moabot ang panahon nga, na siya mahimo nga, dili maayo, personal niya, tingali, mawala na imong pagtuo. Okay. It's a test to na, no? Nagtuo ko nga, na imang gialaw sa Ginoo nga, nganong dunay mga pare nga medyo dili kay sila appealing. Mas appealing pag ito mga pastor manudlo, di ba? Sa ubang relihiyon. Oh. Pero ako, God, dili man gud ako ibase ang akong pagtuo tungod sa pare nga, kanang ingnon talang dili maayo. No? Ang akong pagtuo gibase nako sa kamatuuran nga kining Katoliko mao ni original gyud nga gisugdan ni Kristo. Nga wala gyud mag-ingon si Kristo nga biyae ninyo na, no? Ang giingon lang gyud ni Kristo diha mahitungod anang mga dili maayo nga mga magtutudlo sa atong simbahan, no? Ingon siya nga sama ra na sa iyang gisulti sa Mateo 23:1 ngadto sa 3 nga tuhuin ninyo ang ilang gitudlo but pasabot sa ilang relihiyon nga ga-exist pa, no? Pero ayaw lang ninyo sunda ang ilang gibuhat kay wala man sila magtuman o magbuhat sa ilang gitudlo. But pasabot na ay mga authorized teachers nga kinahanglan mo sunod ta sa ilang relihiyon pero dili lang nato sundon ang ilang mga gibuhat nga wala masubay sa ilang gitudlo. Maura po na. Ang mga pari nato dili tanan sila maayo gyud. Naay mga dili sa maayo. Pero ang Dios ra may mohukom ana. Pero dili na himuon natong rason nga tungod sa dili maayong pare imon ng biyaan ng simbahan. Di ba? Para sa na atong 12 ka apostol na may gahudas. Imo bang biyaan ang grupo sa mga apostoles tungod ni Judas? No. Dili na. Ingon na ra po na sa atong panahon. Imo bang biyaan ang Katoliko tungod sa usa ka pare o pipila ka pare ang wala magtinarong? Unya dili man pud ng pare nga parehas nila na may mga pare nga tarong pud. Di ba? Oh. Ngilad kayo nga maalayon ang maayo tungod sa dili maayo. Di ba? So, mao na ang 1 Juan 2:18 hangtod 19. Kung basahon na to na wa ta kahibalo kita daing mga nagtuon sa Biblia nga nabulag sa Katoliko mga indirect antichrist dayta. Ngano man kay gibiyaan man nato ang pundok ang gitukod ni Kristo. Oh, 1 Juan 2:18 hangtod 19 ang nibiya sa tinuod nga pundok nga orihinal nga gisugdan nila ni Apostol Juan o uban pang mga apostol ang nibiya kuno sa original nga pundok tawgon og Antikristo. So sa ako nang giingon duha ka klase ng Antikristo, direct o indirect. Ang direct mao na guilty gyud kay kahibalo og ka nga imong gikontra si Kristo. Gikontra nimo ang kamatuoran niya ni padayon jud ka mao na direct antichrist. Pero kung wa ka kahibalong antichrist ka, no? Na nalimbungan lang ka sa mga wrong teachings, no? Wa ka kahibalo sa mga tubag katinawan sa tinuod nga simbahan nga kining Katoliko, nagpadayon ka sa mga grupo nga saway sa Katoliko, wa man kang kahibalogod nga tinuod ning Katoliko. Para nimo di man mao para sa na ni San Pablo. Sa dihang giingnan siya ni Kristo katong wa pa siya mukabig, katong wa pa siya Saul pa iyang description. Giingnan siya sa Ginoo sa dihang kabigo na siya. Nganong gilutos man ko nimo Saulo? Nganong imo man kong gilutos? Giingnan siya sa Ginoo. Nagtingala siya nga, no, Nyor. No, wala, anong nakaingon magana nga galutos ko. Nimo. Ningo gipasabot sa Ginoo nga tungod kay gilutos niya, no, gikontra niya ang simbahan nga gisugdan niya, no, ni Kristo. Sama ra nga gilutos niya si Kristo. Kung lutuson nato ang tinuod nga simbahan, sama ra nga si Kristo mo atong gilutos kay ang simbahan nga tinuod god, ang iglesyang tinuod lawas man na ni Kristo. Niya atong higayon na kay ang iyagong
nahibaw ang tinuod kato pa mangkaraang relihiyon katong Jewish. Nga na may bag-o kay New Covenant na God, wa siya kahibalo nga kadtong gisugdan ni Kristo nga lahi na nga grupo, mao na to ang sundo na po, dili na tong karaan. Nya, ang pagtuo ni Saul Primero kay kato pa mangyapong Jewish religion, mao nang naningkamot siya pagsunod ato. Nya, kadtong grupo nga bag-o nga Kristyanismo, no? Sa bag-o ng kasabutan, abi niya katumoy ni Simang. Oh, mo nang iyang gilutos, di ba? Oh, unya giingnan sa Ginoo nga anong gilutos man kunin mo Pablo o Saulo. So sadyang nakasabot na siya nga, uy. Na day sa Christianity ang tinuod mo nang nibiya ra pud sa atong karaang relihiyon, katong Jewish, di ba? So ingon ana no nga atong gilutos ang Katoliko nya wata masayod nga ang Katoliko day tinuod na antikristo ta indirectly, dili direkta. Kaya wa magang kahibalong na sayop ka na. Gawas kung makahibalo na ka, o yung imo yung ipadayo na diya na ka magilti. Niya, wa naman taigong panahon, ang teksto nga atong gibasa sa Pinadayag 22, 18-19, ato ning i-expound sunod Domingo pohon. No? Katong mahitungod ba sa magdugang o magkuha sa mga pulong, no? Kana bang mga development sa atong pagtuo mo ba nagipasabot nga gidugang, no? Ako lang ipasiuna ninyo. Dili tanang punto dili madugangan. Ang gipasabot lang dire sa gipadayag nga dili dugangan kining gisulat ni Juan sa Pinadayag, dili kuno dugangan. Ug unsay nasulat dire di nato dugangan, wa mo ni dugangis Katoliko. Pero wala na magpasabot nga dili ta pwede kadugang og disciplinary law, sa canon law. Nga ilahi nato, di lang nato isulod diri sa Biblia kay kung isulod nato na diri sa Biblia, masayop na. Di ba? Ang dili dugangan mo ay dili dugangan. Pero ang ubang mga butang nga pwede ta makadugang, pwede na. Nganong dili? Pero saan ang natong kwarta sa bangko dili pwede dugangan. Mo na akong pasiuna ninyong kanang explanation. Ang detalye ana atangi sa sunod Domingo pohon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah.